Sa atoang klase mao ni ato ang gamiton nga kanang materials unya napoy kining atoang hisgutan nga uban nga mga words nga wala diri sa atoang module. Kini nga module is bagobo tagabawa basic words. Nganong gikinahanglan ni kay para ma-preserve ug ma-promote ang bagobo tagabawa tribe ug ang ato ang kanang lengguwahe or ang ato ang inistoryahan. So gikinahanglan nga mutuon ta ani, gikinahanglan nga maeskwela ta kay para ni sa atoa para ma-preserve nato ang ato ang bagobo tagabawa ug para ma-promote nato ang ato ang inistoryahan or ang ato ang kining tribo, dili siya mawala nya dili siya kanang malimtan sa ato ang henerasyon karon. Kana lang og salamat kaayo.